Nalipay ang 31 anyos nga si LV Rosales kay hired on the spot siya isip cashier. Siyang gi-applyan nga kumpanya usa si LV sa mga nangitag trabaho nga nisalbot sa trabaho agad job fair sa Department of Labor and Employment Condole 11 ato sa ika-128 Independence Day karong adlaw Hunyo 12. Nagipahigayon sulod sa usa ka mall sa Ikulan, Davao City. First time niya nga niapil sa mga job fair. Dako kaya kung kalipay sir kay nadawat ko hard on the spot ko kay lisod na mangita og trabaho. Alang kang LV, maayo kay naigilusad nga job fair ang Dole aron mahatagan og higayon ang mga job seeker nga sama niya nga makapang-apply. Hilabi na nga daghang kapilian ang mga aplikante kay daghang kumpanya ang misalmot sa aktibidad. Dako akong pasalamat no nga naay job fair karon nahatagan ko og oportunidad nga mga-apply din. Nang hinaot sab ang 26 anyos nga si Rio Ablas nga taga Piapi Boulevard, Davao City nga madawat sa iyang gi-applyan nga trabaho, web development o graphic design ang iyang gipangita nga trabaho. Busa higayon alang kang Rio nga pahimuslan ang job fair sa Dole 11. For job seekers, lisod po mag-adto-adto per company ang mga people para mangita og trabaho. At the very least, diri sa sa event mismo at multiple companies ka at once ba? Sa gihimong kalayaan job fair sa Davao City, ana sa 2,300 kabakanting trabaho ang gihanyag. 2,077 ini ang sa lokal ug 223 ang para sa abroad. 32 tanan ka mga employer ang misalmot sa job fair. Sumala sa Dole 11, giapas sa ahensya nga daghan ang mahatagan og trabaho. Manamong gingon ng mga employers naaman sa inyo ang prerogative nga mupili sa mga empleyado nga muhaom sa kagustuhan sa inyong establishmento. Tinghua sa Dole nga mapataas ang employment rate. Sumala sa ahensya, 4.8% karon ang unemployment rate kung ikumpara sa susamang period sa niaging tuig. Mas taas kini kaysa 3% nga unemployment rate last year. Pero among paningkamutan kay say musaka moubos nga dili ta mo baba siguro og mga 90% ang ato ang 90% ang ato ang sa tawag nato kaning employment rate. Kay kung mubaba ang atong unemployment rate, kung mutaas atong unemployment, pangit mangud tanawon nga daghan ang walay mga trabaho. Super karon base sa datos sa ahensya, aso walas 12:30 kaganihang udto, 59 ang hired on the spot ug 732 ang na-registered nga job seeker. Nay mga aplikante nga nag-walk-in ug dunasay nagparehistro online. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.